So mauni siya guys, ang atong motor sa napa sticker bali ayun guys, guba na gini siya kay klaro man siya guba pusulat na siya do kira gapon niya na sticker na rin. Plano na to karon guys kuhaon na to mga sticker, so impiyohon na to motor. Ay grabe guys ang sticker, siguro dili nyo na ako apilon pero kanilang apart itong kuhag stickers. So na ta. Okay na siya, na tangtangan na siya dili dapat kani kulong pa and dili so ang pinadapat pero ang tangtangan eh dili ito siya guys. Hindi na siya gamay, kuha na lang is trapo para mawala ng mga adhesive. Jadi okay na diri medyo pabili na ang Francis JTV guys para ilahanan sa mga na itong YouTube channel yeah, if ilan mo pwede mo subscribe and click ang notification bell para titid ka sa itong mga video. Ting! Dire guys, wala nang po natin ikuha. Bali so mo dato nabuhat sa pagkakaroon guys.
if sound niya. So mao tay ato na buhat guys sa karon. Bali kahit online tamo sa sunod nga video kung unsa na i-forma sa atong iyo na wala na sticker tanan. So click the subscribe button guys kung ganahan ka sa video, and click pa dyan the notification bell. Sound na yun. Sige na, bye bye. So mawala na siya guys ang atong Mio i125 na wala na sticker diri nga side. So ang gipabili na lang ako is ang Francis JTV nga logo, ayon Mio o Yamaha. So ito guys ang update. Bye bye. Naray tayo YouTube play button dire guys sa gilid. Pansin nyo na sa gilid. Okay.